Ha?
Patamig ko mo pa. Pwede. Pwede ang pagkagaling. Cable car lang. Pwede ka na yung nato lang. Nalagay magkapat. Kaya magkapat sa akin. Naman ko. Nakabutal tunga-tunga ba? Nagsuka-suka. Oo, Diyos. Simple. Kenapa nak independent? Una na akong testing sa design dire. Pinakataas mo kaya na Sa una. Ano taas? Sa buong Pilipinas? Dua sila o Kamu lagi dua. Dua man good. Dito na different patangkasan dito. As pasada ila yan. Naman daw sila promo. 600 daw. Gold zip line. Upaga. Punta na ito. Depende sa inyo sir, sa unahan niyo. Well, ang una maguna mo kay cable car kanitanan. Tanan. Round trip, 3,000 na sir. Oh, round trip. Tapos buha ka zip line na 350. Tara, sakay na tayo. Oh, pre. Stop. Sorry, Thomas. May bala yun. Ako rin na ako. Dili ka sa tunga, de. Ambak, bay, ambak. Ambak ako kay pulaan ako sa akong kinabuhi ba? Ambak. Alik, kami tanan. Alik, alik. Ah, sige, picture na. Sir, bantay din. Sir Roy. Oh. Sige, alik. Wala pa, kulang pa ka. Sige. Bye-bye. Ito yung Okay, si Bikin din, de. Ako, dali ka na. Dili ka sa tunga. Ay, Dili may manggunit, sir. Bye, kita atas para isi bye. Ya. Hindi pa kaya ako. Hindi pa ako. Tayo bangga. Itu ya. hello sa baba. Baba daw to. Ya, balihon niya ang lingkuran. Oh, baba ta tanan. Nyara bro. Ay ginter na niya. Asa yung sunod?
Ay, balik mo eh. Balik ka para guro, baliktad. Okay, Ay, then. bang, nagpabiling ako dito. Picturean ko. Iya, wabay 20 yun yung karon. May gumana na eh. English by 20. Wala. Sir, pa-picture mo, sir. Asa man ka, diha ka? Diri ko. Thank you, thank you. Tama to? Asa na? Bridge sa tanan. Hindi mo Kami kaming. pang Miguel, kami pang Miguel. Uy. Balik mo diri ah. Ano na? Atay, bangga. Kadadod ba'y ka nagtuyaon na ka? Nice. Mora to. Mara to. May hadlok ko, di lang tuyaon. Patuya-tuya na to sunod. Kami yung tuya-tuya na mo boys. Katong mga Ay, ibol ka. ibol car isa. Wala, iba na yung balik na isa. Asa ito? Nato yan. May hilo dua. Zip line sir, ibol car. Ah, lagi. Zipline pa doon, pabalik ka. Sa iya kami. Alin na mo. Ang bridge ibol car. Ikaw, katong mga ibol. Kanang Ay, sabay na lang nato ang yun niya, magulo. Sabay na lang ang yun niya, sir. Ang imprints mo dyan po yung unali, sir. Pagdusig na lang. O tulad niya, kaupat mo siya. Ah, sige, sige. Uy, matagak na sa imong silikuan niya, buksa wala. Bay, bay. Ali ba? Saan eh? Kaya ulat lang to. Sa instruction, sir. Daba. Ari ko. Lagi. Tanaw. English, marunong ako. Larga na, buset, rete. Ah, gawin ko naman din. RD. Sa gani pabalikan ni sir? Gibol car na. Ato naman yun dito.
Salamat, sir. Salamat mo sir. Okay. Hey, nanay. Nalingaw ko, nalingaw. Apo kayo, no? Pero, itas this meters yung mga konti. Ha? Katong 800 meters yung mga. Asa man? Dili eh. Kuha na to ko ah. Kana ay 520 naman to. Ay, ano dyan yung 800? Asa ta? Isundan to sa drone? Wala eh. Lingaw kayo. Lingaw kayo, lingaw. Ay, sige. Sayang, di ko update ko anong bridge. Ha? Sige lang. Sunod tuig na po. Pag natuog na ka. Ala, kita ra di ay. Ala, yung mama nga. Guys, sakay may kuhan guys. Cable car. Kapay cable car. So, first experience ni Bros Miguel ang sakay cable car. Pero Zipline po guys. ikatulo na nila mong kuhan. Ano ni? Katulo na nila mong balik. Niya mag zipline na po siya. Humana siya zipline. Kato akong classmate, wala, katong niyanin niya, wala yun siya naka-experience sa zipline. Sarap na siya. Once in his life, wala yun siya naka-experience sa zipline. Mahadlok na siya. Wala. Kaya today. Ako dyan, naka-experience na to. Lingaw, gani kayo na lingaw. Sa pagbalik ni Tito ni mo, nanagay panghambog ni Tito ni mo. Dito nga. Brian, Ayan. kay mo ano man sila karon January. Ba, naman sunod, 520. Oh, 800. Ay, wow. Ginagawa. 800. Uy, naiwak. Guys, manang Mount Apo guys. Itabunan sa clouds. So guys, ang mga audience na mo guys nag-wait na o gipicture na namin nila. Nanak, ang drone. Hello drone. Hello drone. Ala, patay. Sa mana eh? Dili na may manaogon. Abuga oy. Diri na may. Alandron Ray. Ay, bye-bye na may, balik may. Guys, ipabalik ni guys. Pabalik ni guys. Oy, ini ang pandia. No, yung si mama rin mo isa ba niya nang irani. Di kalbaan na. Ingat na yung magagabi eh. Ano man? Ito na. Ay, oo, magsiga din. Nasiguro ni sila hapon. Wala, diri na tao.
Napuga oy. Balik na punta, balik. Napatay kahabog man diri. Guys, namin na stock mi diri sa kuan guys kanang unsa kaya nang nasa lasang. One pine tree. Pine tree kuan Forest. forest na stock mi diri. Ano? Namunga na mga Stranded. Uy. Ay pa, naghangin page sa pabalik. Ay dili na siya ka diretso guys pag napalong siya dito kailangan ipa-atras. Guys, kaupat na mo ni balik. Ay, kailan kalipat ni balik. Kalima naman yung balik guys. Ala, Jun. Sabyo. Lingaw kay ang bata naman guys. So muna siya guys ang Camp Sabros. Sunod ani guys, ana na pud mi sa Ikaw. Surigao, sa Kantilan pero niya ang next pa na mo kay Hanging Bridge. Pero ang bata dili pwede kay 11 years old pa siya. Ang pwede lang ang 12 years old pa ta. So next balik niya pwede na sa diya. So guys, wala siya guys. Okay siya guys. Bangay audience guys. Dahil bonus ay. Sige, bonus eh. Naik-critic. Sige. Bisa itong mag-hybrid pa yun. Balik yung kwanto ito na lang. Oh, kami. Mabili ng bata. Oh, wala labot ang bata. Oh, dara. Dara, masangit niya. Wala kayo. Ikaw pa rin. Ay, gamit din na mo dito. Pwede ra. Bilhin na ka dari, mag-picture ka. Picture lang ka na mo. Ay, di pwede. Sige. Ala, unsa gani kun ano ane? Unsay balik na to ani? Diyan ka kaya, diyan ka kaya. Asa naman? Oy. Sa. Uy, napagi ko ano? Tagpahing langgam. Hala. Pags man siya oh. Lingawan na mo Miguel oy nga di pabalik ni. Oy, tuya gid siya dai. Tuya muloy. Adlok man siya diri sa tunga na. Oy, Tanaw sa ubos. tara.
Ay, ikaw na lang isa aming ah. Mag-zipline ni. Oo. Zipline ni. Nasaan si Erwin? Naman si Erwin. Oo. Wala na kayo pinatapang sungko. Nya, ikaw naman isa. Okay na kayo mo ha. Bumalik na po. Ay ko nga anak, barihan si mama ba ni balik. Ating Wala, oy, sisip kayo hanging bridge ay. wala, dili siya pareha sa daylayan. Ya. Ano maingon mo ya? Tugnaw ra pero kani ilang hanging bridge dili kayo hadlock di para sa daylayan. No? Dili siya pareha sa daylayan ba? Ano kaya itong ilang pagte man jud ka uyog? No, lahadlok day ka ato di. Dili man, uyog jud kay siya. Ang sila kabalo guys nga lupad ko sa una. Karon di na ako kalupad. Alaasa na tong kuan. Nang dire na ako na. Masing masangit na sa kahoy ng kuan. Drone. Sir. Pwede rin. Wala man ang habugon kay dili man siya even. Ito bang sa drone? Good din dito, lahos man dito. Taas mo kayo. Oy, taas mo kayo, abot pa dito. Unsa man hinay man kayo na? Tubang. Pag-atras daw. Aliko. Wala na. Cable car amo tapos imo ay cable car imo tapos amo tuan. Oh. Mana dayo? Bugto ang 28 bay. Man wala ang pagkakit. Wala di kamera dala. Wala, to ang self auto. Video man ni puro. Video. Naman kamera sa dala, iya cellphone. Kaya cellphone. Adi na, pwede man na picture. Dili, maputol. Maka-video mo muna. Putlon siya. Pero
dito kasi cable car kami dito sa taas. Abot na. Gawa po diri oh. May tuyo po dyan. Sir? Siya. Kamu, sa madapit. Asa gani ini? Sa taas. Taas no? Kailan ka diri sa karon? Oo. Tara, dari ta. Baliktad ang manubila sa multicap. Takbo na sa LTO guys. Baliktad. Aware nila multicap guys. Matunga sa bukid. Hey. Atras kayo ron. Lombak. Kusugay malaga ng tingkad rin. Hindi na pa. Hey. Mana ni? Dali guys, saka na ta guys. Gwapuha sa mga umaga. Isa ra sir no? Ay mo something niya sir. Na ito. Para isa pwede ra. Pero namay kamera. Hello, sa mani. Ay, balik. Parang dapat ng guro. Ito. Margin kay bro, sugod rek. Guys. Ako na na yan. Nasa ka ni? Oo, naka-on na ni. Naka-on lagi. Naka-on. Tinte, sugod rek, tinte. Kita lang tayo dito sa finishing line. Kita lang sa finishing line. Bagong kalibutan. Ay, sana bagong kalibutan. Apa tayo dari? Daan. Sa daan. Okay, siguro na akong helmet na mo. Ade, ako na isa. Silang duha. Sunod. Ano yung pinakataas? Katong 800, no? Pagbalik na to sa kuan, balik sila nasa labayan dito. Katong 800 na lang ito. Yan. Ayun. Lahi do yan. Sir. Single. Putok-putok ang lugar nila. Kinsa? Malay, masalo sa tuwalig sa sunahan. Patay. Sir, ang pinakauna ninyo sir, murag kanim ano? Kaning 500. Ay, katulad na yung 380. Dito ko una nakasakay sir. Kuan pa, 2007 guro, 2008. Oh, parang ba ako nakabalik? Idala na ako sila. Wala pa sir, wala pa kay kuan diha o kay building. Okay. Pagpunta! Roy, dito play, Roy! Taligsik yun ay. Malingat, ulan, Okay. Ulan
Okay. Iwak, punta yung breaker ng lahat. Kaya wala. Picture na ka mo? Sama no. Ay, doya. Okay. Tingnan na naman sila dito. Wala yung breaker, boss. Ito ito ni. Padu-padu bro. Ay, dalawa. Sorry. Ina dito ta. Ito na is. May go niya ta kay narabay mo break. O dane ra ta. Paligsik yan pati. Yun eh, buti na ulan. Yo, 520 bro. Aman. Aman. Ako may mali. Ikulbaan ka ni. Diba? Erwin? Oh. Ulan yayo, balang ulan. Muna ka mo ko'y break extra dito. Dito lang. Ligo ko, dagan ko sa ni. Pala mo sara? Ha? Sila. Sila. Ano? Okay rin ako. Ligo ulan. Akan eh. Let's go. Let's go. Ako si Superman. Wala ka na. Let's go! Kusog kayo eh. Kusog pag yung kulan. Kaya ka, wala kayong galbaan. Pa, wala ay. Kita doon ba sila? 800 meters. Sisiw tayo. Sige, tara na. Tagpang may payong. Ayaw. Payong na. Pag hiramang alo, hindi natin na. Hiramang payong. Ano si- Sino tayo na siya? Dito, Chancha. Loy. Payong daw, Loy. Nam si Kalo na may kalos Chanchan. Tara sila. Ito na sila, oh. Wala na pala tayo picture. Hindi na talaga yung matlog ko. Hindi na tuyaan na ba? Murag. Saan mo to, Judah? Sa'yo na itong 800 ay ka na. 100. Tara, Jay. Oo. 800. Wala man yung vlog. May tanaw, diba? Kami na, magkita-isa akong duwa. Una-una na ako si Ruin. Kulbaan si Ruin, eh. Ay, iya, Judah. Kanina lang yung Imong i-kuan, conquer. Kaya kaayo ni mo may sa Palmero naman. Ayaw, meron ako. Oo, si Miguel. Oo, okay. Wah, meron ako kayo. 800. Ikaw hindi mo nagtanggal. Sir, feeling mo naglupad. Let's go kita. Init yun dari ko sa one. Cinta siguro ito ba eh? Usap. Ako sige guna-una ba? Katong kable ba? Mabugtog na sa likod. Mapos na. Wala ba ito tas kawin? Tarinis kayo? Back na po. Tanan na kay kagamay. Back na yun. Balik.
Makita dito sa Salamat sir. Okay, salamat. Sige, hindi lang po namin. Salamat sir. Asa ba? Sa una, dili ba may Resort na. dili may nagkuhan sa tawagan ni nagcamping. Ano yun? Parang resort. Gusto ka may airsoft na? Natay parinti nga out kayo sa airsoft. Di mo Pilipinas na isuro-suro. Napubuto lang ako sa dami. Ikaw ko sa lighting, ilaga. Sa lang Ah, kung mag-resort. Tuloy siya sa amin. Ika na lubot. Lubuton, tigag-gira ba?
kati-kati. Wala ko similya din. Wala ko similya. Nang nakapatil ko. Nakila po diya. Bulak. Kulit mo bulak. Palit ko bulak pa eh. Tagaan ako mga ex na ko. Ex. Kulit ko bulak. Hatag na ko sa ex. Tagaan ako mga ex. di ba siya? Ibutang na ko sa iyahang lungon. Patay naman siya. Patay naman. Patay ang gugmas ko. Yan. Dali lang daw ng Johnson. Init man din sa Johnson. Hindi mamatay ka ni. Hindi mamatay ko ni. Kami na? Ayaw itaw. Ako kay dapat ko pero na mukha pa ng tagkaan. Saon taman. Ubalik na lang. Asa mong pakapin? Pakapin kita kita kada. Oo, pakapin puti. Tapos si ate kay mahal. Kuno sa iya. Kuno sa iya sa baba. Ay. Sige na. Ah, sige. Ikaw na mo salamat kasi hindi mo pakapin. Oy, abot na lang yun. Tinginit. Ay, kay na sa digos na buhi man. Ayaw lang dito bubuhi na ikari. Oh. Kay malata gyud ani yung gamo kay. Ay, usa man ni kalutan man yo anak gud ko. Tinginit. Iya, abot ani niya sa inyo. Ayaw lang dito kay ulan sa inyo. Butang na ni mo ito ay. Woo! Guys, ulo ka kung ni. Para ni sa bulak sa namatay nga gugma. Tanom na ako ni lubong. Ala.
Napag yun. Isa. Isa. Gawa na akong bulak guys. Gawa na siya. Duha ka bukang X. Isa lang. Pero dua para sulit. Daplin dia, kaya maligsan ka. Harap, karga na ito na. Parang masarado mga ron. Ano, dito sa kami kayo, picture lang yun. Sa Bulacan. Kaning ba. Ay, bukol. Sige daw, ka na daw. Wow. Gawat mong target yun. Turo. Butang dia. Hindi mo ako nakakaon saya. Chopsuey. Ma'am, saan na siya, ma'am? Boneless na siya? Isa daw.